Davao City ug Davao Region hingpit na nga giila isip Choco Cacao Capital sa nasod. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Gikalipay sa Department of Agriculture 11 nga aprobado na ubos sa third and final reading sa Senado ang bill nga pagdeklara sa Davao City isip Chocolate Capital ug sa Davao Region isip Cacao Capital of the Philippines. Tumong sa mong Senate Bill 1741 nga maila ang Davao isip labing dako nga producer sa kakao, ilabi na nga dako kining kontribusyon nga maila ang maong produkto sa nasod ngadto sa madagkong chocolate maker nga sama sa Amerika, Japan ug Europe. Sigon sa datos sa PSA nga 78.76% sa annual production sa kakao nagikan sa Davao Region kung asa makita ang nagkadiyang farm nga nahataga na og international awards. Sagad usab sa mga mall sa Davao, ginadagsa ang mga kakao products sama sa cacao butter, hot and chocolate drink, tableya ug champurado. Ang tableya, ma'am, bolong ni ang bestseller og kining 70% na chocolate, ma'am. Kasagaran mamalit diri ka nang sila mismo mo konsumo or pang Ano, ma'am, pang regalo or pang sa mga lahi na bansa, ma'am. Kilauman nga mahatagan gayud og dakong pagtagad sa gobyerno ang cacao industry, ilabi na nga gasaka ang global demand niini. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.